Bagong traffic scheme ipatuman sa mga otoridad sa usa sa labing busy nga intersection sa Mandaue City. Kini ang sa may highway dapit sa dakong mall, iskina sa UN Avenue, ang karsada padong sa Second Bridge. Ang detalye live pinaagi ni Nico Serino. Nico. Yes, Lan, kaya itong gihisgutan usa sa labing busy nga intersection diha sa Mandaue City kundi taas-taas gyud ang build-up og linya sa mga sakyanan nga nagpaabot sa ilang turno nga makatabok sa traffic light. Sa press conference, gipasabot sa mga city ug traffic officials ang kabag-uhan nga ipatuman sa intersection sa highway ug sa UN Avenue, Mandaue. Aminado sila, bugat ang trapiko matag adlaw sa maong importante nga intersection. Sa traffic count nitong 2022, nasuta ang labing taas nga volume sa mga sakyanan nga gikan sa Konsolasyon ug sa norte paingon sa city proper o Lapu-Lapu area. What we'll be doing is a soft intervention, and I want to emphasize the location ani niya mao ni ang usa sa pinakadako nato nga problema sa trapiko sa ato ang dakbayan. Mao nga plano sa mga otoridad ipatuman ang kabag-uhan. Ang pa-southbound himuon ang upat ka mga lanes, duha padung sa Cebu City direction ug duha ang pa-left turn paingon sa Lapu-Lapu. Samtang bag-uhon sab ang agianan sa northbound vehicles nga mogamit na sa laing Taytayan, ibabaw sa may Butuanon River. Underutilized kung mahulagway sa mga otoridad kining Taytayan nga dunay duha ka mga lanes ni atong gibarugan karon sa plano karon sa mga otoridad nga dunay mga kabag-uhan nga iimplementar kini na unya ang ipaggamit alang sa mga sakyanan nga paingon sa direksyon sa norte. Subay nining plano, tangtango ng mga median o lane separator ug maghimo og bag-ong markings sa daan. Isibog na sab ang mga traffic lights muhaom sa bag-o nga linya. Matud sa mga opisyales, menos ra ang magasto niini maong abagahon sa dakbayan. Nakig-alayo na sab ang City Hall sa taga DPWH. Duha ka lanes going left. Unya, let's give time kay naasan ni say daghang mga gidiri dungan ang right turning. Traffic Enforcement Agency of Mandaue naghimo na og manpower dihan dapita. So amo sang gi-studyhan based sa among planning division sa traffic count diha. Dili makuha na to ma-disturb na to ang kanang flow sa traffic kay buhaton man ni siya night time. Gibanabana sa mga otoridad, sa buwan sa Mayo pa masugdan ang pagtrabaho aron mapatuman kining mga kabag-uhan sa maong lugar. Lan gipasalig sa mga otoridad nga mapahibaw ra unya ang katawhan nining kabag-uhan nga ila ipatuman sa maong traffic intersection sa North Road ug sa UN Avenue ug kun muhapsay man ang dagan sa trapiko sa maong lugar higpit sab nila nga i-monitor ang uban pa nga mga silingang intersections kung usa sa epekto niini ngadto sa ilang dagan sa trapiko. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.